Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Kakaisip asad ko'y isulti nimo. Unsa man nate? Si Dong Jedi ba? Murag nakagusto man siya nimo. Sorry te. Nabugwa ka ni noon ti kada. Sorry te. Okay, Rawi. Pero de guwapa, oy. Mamasad ko kung panghilamos. May masad ning gatas gid akong nahilamos kay good for the skin. Nalati uy nakasa na gid noon ko nimo. Nakalitan man ko good. Wag ako magdahong nga mo tayo mo isulti te. Mausad lagi, oy. Ato sa nang pahiran imong naong tibi. Ayaw na, oy. Sorry kayo. Nakasagid ko da. Wala ba ka mapaso te? Ha? Init-init para pa tong Ay, gatas. wa, oy. Hilamusan lang dayon ni nakubog ng tubig, day. Excuse una ni mo, ha? Uy. Kinilaging marites kay ta, oy. Ano resulta? Ay, kaluoy ni Ate Sedes uy. Kining. Day gwapa. Te. Huwag kong tagam na. Ay, buslan man, day ba? Napaso na ko tungod sa akong pagkamartis, day ba? Barugan og lingkuran ko na lang yun ni day, oy. Lati uy. Nabugwa ka naman ko ni mo. Tanawan imong naong ti namuha namang gani na. Ay, tibawason ko na lang. Pasaylo agad intahon ko te. Kinig yung pagkamaritis na ako. Mahulog yun hinungdan. Ako masaning sagod. Okay na, padayon ko ba? Padayon gyud ka? Padayon yung koy. Wala bitaw kay giinom din ha. Basta mauna to, day. Mauginay akong nabantayan, day ba nga. Nakagusto si Dong Jenny mo? Inamig ko ramang gunang kang Jed te. Ay, dili. Lagi, klaro lagi kaayo. Klaro kaayo, uy. Aw, sa una pa man ko kabantay, anak, good. Pero warasan na ako giseryoso akong pagkamaritis ba. Giminus-minusan sa nako gamay. Pero ganina ba, klaro kayo, oy. Tinaw og tataw gyud kaayo. Makita gyud sa iyang mga mata, day. Grabe. Makita sa iyang dagway, day. Oh. Siya, Rosan. Siya, ro kakabantay, day. Kabantay magani ko. Te. Dila ko dato tagaan og malisya ang mga lihok ni Jed good. Ha? Di tagaan? Mm. Di kalikayan, dayoy. Hinoon, malisyosa masagog ko. Tanawa ni resulta na hinuon te. Ikaw gyud. Ay. Nahala, sige ay, matuog na ta ay. Lam-lam ng kagabion baya. Mamahuway na ta. Si Jed. Jed. Pwede mag-istorya ta? Kung about sa trabaho, pwede kayo. Pero kung personal, di pwede. So, bayan sa unsa man. About na to ba? So, it's personal. Excuse me. Animal ning tawhana. Feeling gwapo sad. Makigsulti gid siya na ako. Unya, yan na sa kong flirt-flirtan. Unya, madasabit mo ko. Madagid ko eh. Ano man saan? No way! Ituyo ba yun nga. Hakap kayo ang dughan sa yung gisod. Kanahan yun ipahan, ha? Pero, hindi ko kumpiyansa. Kay, matintal sa dunya ko. Kanahan sa na ako eh. Wa pa ko'y nahon-ahonaan ng bagong plano para kang Carlo. So, kinahanglan nga mistake lang una ko ni Jed. Asar mo yan atawhana pa. Nahiba ko sa iyong weakness. Di mahumaning adlawa.
I'm sure magkabalik rami. Tuar siya. Nakigsulti sa ingratang tiguang. Mangita na kong higayon nga makaduol niya. Stoy, imong uyab o. Correction, te. Ex-uyab. Mapay pagbalik og report anak niya no, sukad sa linog. Oo. Okay naman na siya. Aw, okay na gyud. Kay siksi na kud kaayo, nay. Ikaw kitingali ang gipasiksihan anak. Bisag maghubo pa na siya, te. Di na gid ko magigbalik ka na niya. Wa pagid mag-ukang og tabi ang tukaay. Hapit lang na kumurtang na akong gikawan. Unsa kaya akong buhaton ini ha? Te, kumusta naman si Sheila? Asa man siya ron? Ay, tuwa na sa probinsya. Padayon na sa siyahang buluhaton. Oh, moto katong iyang sigig translate sa una? Mao to. Mao na to. Mao man to iyang lectures mga taos bukid. Ilibag na ko niya, te. Grabe. Usang ba? Dito sa casa! Oy! Dong, gitawag ka dong. Anong ako may tawgon? Atuan na lang daw. Uy, tingaling mo isa na. Atuan na lang daw. Ay. Okay naman ka. Pwede na kabiyaan. Jed, please. Kung gusto pa ka mo pahuway, pahuway lang. Pero magawas na ko. Wa na gani ko'y bilhin ni mo bisan kamay. Artista ko ang ginibihan na. Jed pa. Karen, nahibaw ka gyud unsa ko karon ka busy. Tungod kay wa si Carlo. Mao nga ayaw ko lang aya, ha? Dili pa man okay akong pamati, be. Oh, pauli lang muna. Magpabuko. O di ba, ipahatod di ka sa ospital. No. Pwes, pahuway diha. Jed, please. Paminaw na. Buhi ko. Paminaw na ko. Kadiyot lang. Naging artista ra mo ka. Nagpalipong-lipong ra ka. Para lang pag-corner ako, right? Pwes akong usbon. Wa ko'y time para nimo Karen. Ay, salamat na kagawas ko. Padung na ba ko matintal da? Ay, humot king kanahan. Do tagahangin re. Totoo, gigo, wa makabalik din hida. Long weekend man ron. Maka-enjoy gid ka. Lagi? Doon ako'y seminar on niya after lunch. Basi ganahan ka makuyog. Pero pwede rasad nga dinira ka. Sige, magkuyog ko. Gusto sa kong makakita unsaon mo pagsiminar ang mga taos bukid. Okay. Tungasun din eh. Layo pa? Shit. Nga no, kutas na? Nangurog ng tuhod? Medyo. Nabaguhan lang. Dool na lang ay kabala ka. Mga 3 na lang ka kilometro atong tungason. Ha? Sure? Wa ko magkomedya. Tuula lang niya tulong ako limit. Pwede mo pahuway ka diyot. Sige, kadiyot ra ha. Kay malkansi tas oras. Oo, kadiyot lang yun kayo. 5 minutes lang ha. Okay. 5 minutes. Uy. Wala ka ko to say. Naanad naman ko. Yung mo kunin mo. Parang kag superwoman. Taga-bukid ko. Anad kog tungas tag pila ka kilometro. Pero, rich man mo. Taga-bukid magyapon ko. Saludo naging kasi inyong pamilya. Jed, ayaw paglihok. Ha? Nga naman. Basta, paghuwat na mo ingon ko nga pwede na kamulihok. Pero, sure eh. Nga naman, pwede na magkakamusulti. Pwede ra. Ayaw lang gid paglihok, bisa kamay.
Siya, nakuyan mo na naman Kalma, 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 kalma lang. Di na lagi ka mo unsa, basta di lagi ka mulihok. Ano siya ba? Panura mo ko, makurog. Kalma lang lagi. Kung mulihok ka, tabangan juga paha ka na. Unsa na ni? Unsa na? Asa man na sila David? Wat lang, wat lang. Hapit na. Kamay na lang yun. Unsa lagi na? Uy, mananap. Tao. Grabe sa tao, uy. Unsa na? Buhaya na. Leon. Tiger. Anaconda. Uy, wain taong tas Afrika, no? Naunsa man ka? Dadlo kami kasi. Unsa na nga? Kung mulihok ko, mamaak man. Ha? Unsa na siya ba? Ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!